Jesus explaining, miski makita nato sa Matthew chapter 13, magasugod sa 24. Nagaingon, unya misiguilon si Jesus kanila laing sambingay sa paghari sa Dios. May sama sa usa ka tawo nga nagpuga sa maayong binhi dito sa ilang uma. Usa niya na kagabi samtang nangatulog ang tanan ng usa ka kaaway nga miadto og misabot sa liso sa mga sagbot sagol sa mga tribo og mibiya. Sa pagkatubo sa mga tanom nga misulod sa pagbuswak ang mga uhay diha pamailhi ang mga sagbot. Common kayo ni atong unang panahon nga ang mga tao during the time of Jesus practice revenge. Gusto nila manimalos kung naay ilang kontra. Sowing seed that destroy the original plant, ang original mo itong trigo. Nga gitanom ni, pero mutubo usab ang gitawag nato nga mga sagbot. We call it weeds. Nga began to grow pariha sa wheat. Now, in Matthew 13, verse 37 to 39, si Jesus mitubag, ang nagpuga sa mayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan, ug ang maayong binhi mao ang tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang tao nga sakop sa yawa. Anak ba ta sa Ginoo? Dili ta anak sa yawa. It is common mga taktika sa yawa which kitang mga Kristohanon nga ato kayong masabtan. We have to understand well. The evil one want to mix lies with the truth. Ang yawa, mix yun na lies with the truth. But lies can create division. Amin ba ta ana? Mao sa usa ka tawo, mandaot sa usa ka tawo, bisag gali mga sulugoon sa Ginoo, muhawa sa isang simbahan, wala himuon kun dili mandaot. Which is what we call lies. Lies create division, confusion, and errors that easily believe. Mga bakak pirmi, dali ra kay mo tuo. I have talked sa usa ka acolyte. Niadto kakuha siya basura dito sa Pikas. Nabantayan ni sa bata nga gidaot ko pirmi. So wala na siya kasabot. So kitambagan siguro nga ay nag-adto dito ay nagkuhag basura. Kay taga mag-20. Usahay lagi basta hangol tag kwarta. Mo ning mahitabo na to. So nahitabo wala na siya madto. But look at the lies. Ang mga bakak wala may perpekto nga tao na atay mga apan sa atong kinabuhi. Kung naatay attitude, even how good you are as a person helping people religiously, but destroying character, you are influence of evil. Kanang manglibak ta, influence sa evil. Kanang nagmarites ta, influence na sa evil. Amen ba mo, ana? Hello? Gid mo ko kay marites, magidang lami, magidang marites ba himong sumsuman. As well as begin under what we call demons, who attempt to sow confusion in our lives and within the church. Since the field is the world, ang field nga gisulti sa Ebanghelyo mao na ang kalibutan.
But one servant, isa kasulugoon, entrusted in guarding that field. Mo nang atong tahas to guard that katibukan sa gitawag natong nga field. The field is the world. Since the field is the world, kitang mga Kristohanon, we have all the duty to keep the lies of evil from flourishing by confronting the error we encounter. Daghan na kayong error ang kalibutan karong panahon na kundi ta magbantay. Usaw man ako, Bishop, by studying the Word of God. Dili ta makakumbat aning yangwa kung dili ta puno sa gitawag nato nga bala ang espiritu kung dili puno sa tasa pulong. Now, let's go to Joshua chapter 1 verse 8. Usa ka maayo kaayo nga pagtulunan nga lisod kaayo himuon sayon basahon. Amin ba ta ana? Sayon basahon lisod himuon. Ayaw gyud kalimti ang balasahon sa balaod, kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi og pakinubuhi sumala sa tanan na hisulat niini og magmauswagon ka. Tun-an, study the Word of God when there is circumstances in our lives, sayon ra kayo paglabay sa pulong sa Ginoo. Kalisod, sayon ra kayo paglabay sa pulong sa Ginoo. Tintalon ka, sayon ra kayo paglabay sa pulong sa Ginoo. Agod ang Romans chapter 12, verse 1 and 2, renew your mind, ipabag-o sa Dios ang inyong panghuna-huna. We encounter errors in the world. Patay gamay ting.
Eyes of the devil. Na usa ka pamilya bitaw usahay. Tungod kay na lesbian, nahimong bayot ng ilang mga anak. Mo nagsuporta nila, di nakabadlong. Hadlok ang amahan kay gutom kita dani, pasagdi na lang na diya mag-eyebrow. Pasagdi na lang ng babae diha o lalaki nga mahimong bakla. Pag mag-apply ka, kuyaw application karon. Unsa may imong sex? Pagbalik-balik na. Only the power of God. No? Sabi ate exorcism ministry. Kung na mo'y problema, bisag unsa problema, doon mo. Ay mo kauwaw. Nga ma-deliver mo ana mga butanga. Amin ba ta ana? Ma-deliver ta sa satanan nato nga mga sitwasyon sa kinabuhi. Financial, usay gipatuo magud na nato nga kita pobre ta kayo nga nasod. Nagtuo ta ana kay kanunay nato madungog pero dili na maong gisulti sa Ginoo unsa ta nga klase. Mga anak ta sa Dios, amin ba ta ana? Kung mga anak ta sa Dios, siya ang atong gamhanan ng Dios. How come? We believe the lies of the devil. Ngayon nga pobre ka, wa kay nahot nga tao. Usay bitaw kung nay mamatay, katawan na kay nay mamatay. Ako I hate basta nay mamatay. Labi nag-ilubong na. Bisag unsa ka maldito, drug addict. Tanan nga na sa iya, pag-abot sa lubong, pag-abot sa eulogy, puutan kay nga tao. Nagtabang sa mga pobre. Buutan sa imong mata. Halagay nga daig, halagay nga daig. Pagkamatay, ayha mangayo og pasaylo. Pagkamatay, ayha maghatag og bulak. Anong buhi pa rin mo takag bulak?
Di naman na makadungog. Di naman na maikong nga tangkiw. Ang tingtungdan mo yung tangkiw. Kung magkata ko bulak, mingon nga, ang labusab di naman uso bulak ron. Kwarta. Sa bagay, insakto na kayo, papalit o kape, pan, biskwit. Saan man na mong bulak, malaya man na kadugayan. Beware of the evil one. Ay mo kumpiyansa. Kaya nga nuhuna ninyo kung dili na puno sa espiritu pulong sa Ginoo, sudlan nga na siyawa. Amen ba mo ana? Dili ni panghinadlok. Usahay natay huna-una nga magduwelta nga dili maayo, nagduwelta mudako kay moy atong gi huna-huna. This is not popular. Agod akong gipaputol ang live streaming for this. Kaya basig madunggan ni Soban, may complain nga. Ano saan ang simbahan na? Usog manaway, putlon o niya ta. We have to protect our church and friends and our relative with this. Grabe tao Daghang kay, labi na panahon sa New Year, daghang kay tuto, palit sa lingin. Mansanas, sa panauban diya, orange. Halagid sa palit. Nag-isa ka tuig na lang, pobre lang yapon. May pagipalit ni mo itong bugas. Don't believe on these things. May palita kay ganahan tagkaon, amin bataana. Tingala ka puro lingin. Mga tao mapalit pag lingin. Okay, swerte lagi ko no. It's not that. The blessing of the Lord make you rich. No sorrows with it. Kung manalangin ng Ginoo, manalangin ng Ginoo, wala na sakit. Unlike what we call kwarta nga dili maayo. Nga imo gidawat, nagdawat ko suborno. Problemahan kayo ka anak kadugayan. Siya okay raman. Ang sakit ra ba? Maabot na. Di na dayon mo halang. Pareha na sa sili. When we sow seed nga dili eksakto, it will produce another seed nga dili eksakto. Nganong di man ta mohimo nga maayo nga kabubuton sa Ginoo, and we will rebuke the evil one in the name of Jesus. That power must stay in our lives. Unsaon nimo pag-rebuke, dili ka puno sa pulong, kulang ka sa pulong sa Ginoo. Labaw na Satan, kulang ka sa pag-ampo. Number 1 to combat evil in our lives is to pray. Amen ba ta ana? Atong nang hinumduman ka, daghang kay violation sa kalibutan karon. Naamoy obispo, naamoy pare, naamoy deacon, you ask them for that. Kung maayo ba nga paghimuon og dili ba? Amen ba ta ana? Natay kontra. Ayaw kalimtan nga natay kontra hindapita. But the word of God says, greater is Jesus that is in us than he that is in the world. Amen? Mao kada ang ebanghelyo, gihangyon tanan sa pagpanindog.